What's up guys? Maayong adlaw na sad natong tanan no. For today's video guys, ari na sad ta diri maglingaw-lingaw sa may iskina Taluot. Atong testingan og prank kining atong mga amigo diri nga habal-habal driver guys. Tan-aw na to kung magkasinabot ba kami niini kay ato silang pangutan-on. Tan-aw na to kung masabtan bata nila no kay ato silang binungian guys. Alright, koyogi ko ninyo. Let's go! May ni Montana mas. May ni Montana. May ni Montana. Layo mang wan mas. Manili. Manili. Dini, Manili. kanini, Hili. Manili ba? Layo ma. Manili. marile. Ayo ma ayo. Ano ni? Kari agyo. Ano mo? Kano na karkar na kagi. Ano may? Ano man na namin? Ano tuyo? Ari sa ari ka rotunda. Ano na? Layo pa yun. Ayo. Layo mga naman. Ayun pa. Asa ya? Marile. Mopor na gento. Ano Manili? Oh, Montpellier, Montpellier, Palimano na buka. Abot ko mo eh, Padisilia, balik, Dumano ko. Langil. No, mo ni bon kangka. Ha? Mo ni bon kangka. So, layo na kayo karkar eh. Ayo na kayo. Pwede mo lang niya no? Mga pila nga nga oras. Adiri mamtan mo bigyan oras dire. Nool, anali ha? Di ba bisa? Ay nga. Anya ni lungala mo. So na. Ano anya ni lungala ni? Anya ni lungala. Alot no? Ano pa ni kan ay nga? Ano ka si Bunga, diretso na si Bunga. So, maura niya po na dire ulo kota. Ano yung nga po ni bon? Oh, kana si Bunga, tangila dito. Ana ba na naninda mga kwan mama ka mamoy ana. Mana no? Anilo. Sige, salamat ha, salamat. Salamat, boss. Ito yung pangalan mo, boss. Ito yung pangalan mo. Junior? Taga-Dimir ka? Ikaw, boss, pangalan. Tata lang. Tata, nag-vlog bit ako. Nag-vlog ko. Titistingan ako ba? Kung makasabot ba? Sticker na, pwede na motor. Pwede na boss, motor nga. Kadong. Shout out sa pangalan. Job? Job? Sige. Tanaga yung video daw niya. Hindi nga. Paano yun? Like, follow nga, share. Salamat ha. Gibot, salamat boss. Kaila ka na eh. Kaila ka na. Tagasingal na. Salamat ha. Gigi, boss. Salamat ka. Alright, mission accomplished na sad mga idol no. Alegre kayo kay ang gadto si tata nakaila mong gudto nako. Unya wa siya kabantay ba nga ako dito kay ga helmet mangud ta. Okay, thank you kay ninyong tolono. God bless. Follow, like and share.